Hi, hello, magbuntag may untong may hapon yung tanandra mga bayt ko nga sa mumulhimutang maayong paglantaw na pod karon sa akong video. Ang presyo diyan ni mga bayt nagkatidad og 4,000 kapindiri mga bayot no. Kung sa ato apong kwarta mga bayt akong i-convert 600 pesos po ni kapindira sa tuwa mga bayt. Wa ko kay balog pila ni ka kilo mga bayt pero usara ni ka isda mga bayot no. Akong gi wakli umaang mga bayot kay danlog pa man is pantat oy. Usahay mga bayot ang ako ang kapika sa ilong ug palit ganig isda dito mga bayot. Gawa sa kuanad kinaidaan sa namaligya mga bayot o katong charge dito mga bayot sa magsikop-sikop aning mga isda mga bayot. Iyan ning pahinluan daan mga bayot o panghuaan niya ng mga na-disalign bitaw mga bayot o iyan na nang ipachap-chap daan mga bayot. Pero karong mga panahon na mga bayot kay inyo silingan mga bayot mangbughay mapunig kahoy kaniya tog palwas lubi mga bayot. Ako na lang pong gisapsapan ni daan re mga bayot no kay di man po nato ni angay ibutang dito mga bayot ato ning lutuon mga bayot o ginani nig porma. Basta luto-luto na kadigisda mga bayot kanang ako mga kapika sa ilong daghan di kay kog mga kapika sa ilong mga bayot kay mga mangyud kaniya ako mga kagupad re mga bayot magpanilap gyud na sila mga bayot mangununay ra man ko kaniya tong isda mga bayot manikupay ra man kog ito mga bayot pero pag abot ako diri sa planeta nga ako natungtungan mga bayot tanan nilang mga galamon nga kalanon mga bayot kiri na kainsan silingan masipag dili piyungan bita-bita mga bayot masipag ilang mga kalanon diri mga bayot basta manalang na sa YouTube dra mga bayot nga kopya-kopyahan sa silingan mga bayot ang mutaas din akong liog oy naog girap mga bayot kay mulantaw gyud ko mga bayot kung saon oy panghaplak ana ba lami gyud kay pud sa mga pamati mga bayot nga nagdako ka sa kabukiran bitaw mga bayot og gitrin ka sa imong mga ginikanan mga bayot og ginani mga klasihang mga trabaho mga bayot kay bisag asa ka ibutang mga bayot kiri ra gyud kayo sama ani mga bayot o kaniadto sa imong kabukiran mga bayot apilon na mo nig sup-sup oy di na namo na apilon og kat dra maggunting mga bayot kay sayang kay mga bayot kay apil timbang diri ra ko nakakita isda mga bayot nginanig color mga bayot naglibog ko si color ani mga bayot pula orange ba kani yellow ba kani basta kay inaani na ilang mga isda dinhi mga bayot gikan ni dito sa lake mga bayot no gidala na lang na dinha sa city mga bayot o dira na lang nagisikop ang mga bayot o gisarap mga bayot atong in charge mga bayot o didto na lang pud gipalit sa kuang kapika sa ilong mga bayot karon pagka-istorya mga bayot og naman gani isda dinhi mga bayot sa kadagatan mga bayot sinulod na naglata mga bayot og dili sinulod og silofin makita ka direk presko nga isda mga bayot gikan na siya sa mga tubig-tubig mga bayot sa aquarium nga gisikop pero mangita kay katong seafoods mga bayot dinhi gyud kakita dina mga bayot nga presko pa kayo og lukso-lukso pa na mga bayot kung dili makakita na ka mga bayot wa na hintik up na ng mata kay lagi walay dagat diri mga bayot ay gawas og magbutang kag tubig dinha og asin mga bayot matilawan nimo makaingon jud kag parat-parat o dagat na gyud ni pero dagat nga kalangoy-langoyan mga bayot magsiga na lang na imong mata murag maghalang na lang na imong mata tutok-tutok og lantawa sa dapitang dagat diri mga bayot di ko kakita pero presko no og mga snow dinhi mga bayot presko nga kakahuyan mga bayot o presko nga kabunturan o mga presko nga mga tubig mga bayot aw klaro kayo mga bayot basta magdilian syusan mga bayot makita nimo diri gibubuan na din isin silingan mga bayot turmeric powder duro nga paminta asin mga bayot taon diri bib kumot-kumot mur kag kumot dinha mga bayot og gi marinate nga karne bitaw mga bayot o mo na ni mga bayot okay na kay ni siya mga bayot pero isit aside sa nato ni diri mga bayot kay mga laps ako dinhi mga bayot kung sa ipang taklap ani kung wala tang lagdog sa ngag dinha dili mga magproblema mga bayot kay nami dinhi daghang mga dil-dil o kukog banog ba tanang mga vegetable mga bayot nga kanon o kilaw nila diri mga bayot mo ni akong ipang butang mga bayot gihugasan na nako na daan mga bayot kana iyang pungango mga bayot iapil ko naglunod mga bayot kay iapil nagbayad dito sa basar-basar nga gipalit sa ko ang ugangan bita-bita mga bayot mo nang lami kinas lang mga panit diri mga bayot wala mga kuring wala mga inibtan og lansang mga bayot o wala mga buni mga bayot o wala mga rashes mga bayot gumikan kay kilawon nila ni mga bayot kinsa man kong panit dili ka iwag ana nga lang tawar gyud yun ng kamatis mga bayot hamis man kay bisag way skincare ako ani nga daghan na kay mga rejuvenating gipang taklap ani ko ang kanawong mga bayot daghan pa man gyapog dakal-dakal bisag layo kay to ditong Philippine shop mga bayot nga dadri sa planeta kang natungtungan mga bayot sakay paghihapon ko upat ka bukligid mga bayot para makapalit lag unsa ipang nusnusan ang kadagwayan aron hamis-hamis pero moro gihapon mga bayot mamaklit mga bayot pinigumag pamaknot mga bayot napula ra gihapon mga bayot pero ang talumto mga bayot ug katong mga dull skin kunohay mga bayot ug maninglis pa mga bayot nagpabilin paghihapon feel ako mga bayot og di gyud tawo ni waklio ni ako ang kapanitan sa kadagwayan mga bayot di masinaw-sinaw ni akong padagway bita-bita mga bayot kanilang limonsito diri mga bayot kay naingog mangga sa mua ang limonsito sa mong kabukiran mga bayot katong limonsito sa mo ang silingan mga bayot naingon og tawag kumagko kadak nakita man pukuan na diri sa city mga bayot pero panalagsar kayo mga bayot nga mahal-mahal pud ni atong mga limonsito ba bita-bita mga bayot ay kani gikuha na kog pungango diri mga bayot punuan mga bayot dil-dil ni siya mga bayot kung sa maninglis pa mga bayot no pero sa ila mga bayot kanatsi ni pero sa muwang kabukiran mga bayot mo man gyud ni ipanghaklop mga bayot ato mapiang-piang bitaw mga bayot og daghan kag panuhot mga bayot halubon ra nimo ni kauban atong dahon sa saging mga bayot butang asin mga bayot paisan mga bayot mo na ni iban news namo kaniadto ay mawala na mong panuhot o mga piang-piang mga bayot o mga kasakitan sa kalawasan mga bayot og dili amo nang lagaon imnon pero diri sa planeta kang natungtungan mga bayot dili na mga bayot ang mga sagbot-sagbot nila diri mga bayot gawas na ilang kilaw-kilawon mga bayot ilan ang ilang masamas gipanghagbong na din ako ni Dennis Caldero mga bayot no gipangbutang na nako ng angay ibutang mga bayot kani akong gimarinate nga isda mga bayot nga nagsiga paning mata mga bayot kay fresh pa man ni sa kalimutaw sa kuan silingan di gyud ning dobok-dobok mga bayot gumikan kay pag-abot din sa akong kapika sa ilong mga bayot pagpalit niya ani mga bayot kay lukso-lukso paningiyang kaikugan gihapinan ako ng mga sagbot mga bayot ako ra po ni paibabuan rig sagbot mga bayot no
Katong gi-slice na ko nga limonsito mga bayt, dire pugo na nato ni mga bayt. Ingon po na siya kinilaw mga bayt. Wa ko kakaon ning isda mga bayt o kinilaw mga bayt. Kay di sila mo kakaon ni kinilaw mga bayt gumikan kay wa po sila sweet o goro mga bayot. Kay kanang buhat-buhatan ako diri og susi mga bayt. Kanang ako ipalaman mga bayt. Kato naman pong isda ngayon ani mga bayt. Pero mura na siya gimarinate mga bayt. Mura na siya gipaig dito bitaw sa aso bitaw mga bayot. Mura di na gyud siya fresh ba. Aron ang ikaw ganig mga bukog balasado mga bayot aw bubuan gihapon na ako ni Dr. Turmeric powder duro nga paminta mga bayt asin og bitsin wala bitsin diri mga bayot ko kitag bitsin diri mga bayot aron di ni mapaig mga bayot bubuan ko ni diri pipila ka tasa-tasang tubig mga bayot no gamay rang tubig ako ang gibutang mga bayot gumikan kay kanang pamidaw mga bayot silang ligohay o kamatis mga bayot magtubig na kay ready naman to mga bayot hala tuyok ta diri mga bayot kasang tuyok ani mga bayot musiga na di na mag sakit-sakit imong kulumagko din ha mga bayot og dot anang imo ang kahoy-kahoy nga binugha mga bayot kay murag convenient kani ila ang lutuan diri mga bayot wa koy Alzheimer mga bayot pero makalimot-limot mangud ko mga bayot og magluto-luto mga bayot mo nang time man ako ni diri mga bayot aron di ni mapagod mga bayot magpanawag ra na darang timer mga bayot og manauloto na nang ako ang gitak-ang dira kani akong gipakita ninyo mga bayot di ba ni islagan mga bayot how di po ni pasaw atong manok mga bayot kung dili grish kanis nilang lingwahe mga bayot mo ni akong i-partner atong isda mga bayot tapal-tapal sa rice nga min absent sa mo ang lamisa ba mo ni tapal-tapal mga bayot sa ako ang gikaon mga bayot no kay di ko mabusog mga bayot og pan ra na o lawas na ang partner na akong kalanon mga bayot ay hawang paghihapon sa akong panudlanan mga bayot imbis mangdugab kadra mga bayot nga nabusog na ka mga bayot hinoong manglanghab ka mga bayot kay gi kabuhi na nang gipang paslak nang imo ang katiyanan o di ba. Sa kuan pagka vlogger kunuhay mga bayt ang cellphone mga bayt musalo man ang rice cooker mga bayt ang ending mga bayt nakaligo og tubig. Kay lagi magpakaroon na ingnon nga vlogger kunuhay ba niya kulang og equipment. Di ang ending mga bayt salong. Yes, din ako to mga bayot gibutangan na po na ako mga bayot og butter ba nga bayot aron malasado inig kaon. Aron pud magopog-gopang yung silingan mga bayot. Di ka na ko naligo mga bayot pero mura ra pug ligo mga bayot no. Ako din ang blower na ako ang 5 ka buhok mga bayot kay tempo karong ting eskwela ni Karina mga bayot bahalag. Mura tagyaya dra lang taon mga bayot kulot kay nato ang nawong basta street niya to ang buhok. Pagdundan ako din mga bayot hapit na mo hubas-hubas mga bayot no. Hobson pag ginapon na ako na mga bayot aron murag pinuunan ba murag pinirito na lang mga bayot nga toskig pa na sa ako ang lawas og musayaw-sayaw. Ako sana siyang pa malamalahon kadjut mga bayot aron di pud maingog tinula. Paglantaw na ko diri sa rice cooker mga bayot wa na himbukwak na ni mga bayot hapit nang gina siya maluto mga bayot abtag pipila ka bulan mga bayot ara mo na niya kuwang tinula o inuunan mga bayot sinugba mga bayot nga isda mga bayot mo na niya mo ang isudan mga bayot partner nila glavash ug pan mga bayot pero ako agrish ka. Mo na ni gingon mga bayot nga magpakainahan ako ug magpakamama nako aning dapita mga bayot kay silingan mga bayot o di ba nanami diri sa park mga bayot gumikan kay ihatod nako ako ang binhi karon mga bayot sa ang dance class ko no. Sigun pa sa akong gikaingon niyo kaniadtong mga bayot in 1 week 2 times ra nislang moadto sa ilang eskwelahan sa iyang dance class mga bayot no unya every session mga bayot 1 hour and 30 minutes ra ni silang magkapakapa ditong sayaw mga bayot no by batch din sila mga bayot sa batch nila mga Karina mga bayot pulo sila ka buok mo ni porma silang kahoy diri mga bayot sa mutag utom-utom na mga bayot no kay murag gipanghipa inig winter na mga bayot tanang mga dahon nga inyo nakakita dira mga bayot punuan na lang nagmanga sanga magbarog pero mobalik lang gihapon na siya og pang bunga mga bayot o pamutang anang iyang mga kadahunan mga bayot og samir rapod padulong. Mo ni ay porma sa eskwelahan lang Karina kanang uban mga bayot nga akong gipakita niyo mga bayot mga balay na diri mga bayot no kurat kasi mga porma sila mga balay mga bayot no kay murag guway mga haligi. Hinsulod na daming Karina mga bayot gilisan na nako na siya dira mga bayot sitting pretty kay na siya mga bayot gingnan ako na siya ug nganong gihinuktok man nga mga kamot ra magtiil mo ug lawas mo oy ilihok-lihok o wara-wara didto. Mura man tag heartbroken din ha. Bita-bita mga bayot. Alas 4 na rin sa hapon mga bayot. Mahumanis Karina. Murag alas 5 man siguro 30 mga bayot. Ugwa ko na sayo. Kay balo pa ba kumukinta ne? Inani ni si Karina mga bayot. Ug dadon ako diri sa eskwelahan mga bayot. Murag na energy usahay mga bayot. Usahay pon maghinuktok siya mga bayot. Ug sakto ba kani akong gisudlan diri sa eskwelahan na no? Bita-bita mga bayot. Oy lahi gyuning bata mga bayot. Ug mix no? Kay lantawa ra gunang amahan mga bayot. Lantawa ra po ninyo ning nawong sa inahan mga bayot. Ug lantawa ang binhi ngag minog na. Mo na gikaingon og gikan sa kadagatan padulong diri sa kakahuyan. Nakadala-dala din ni si Karina mga bayot. Ug iyang request mga bayot no? Gumikan kay apas man pud mi siyang amahan mga bayot oy. Bita-bita mga bayot oy. Bilib lang gyud pugay kwani akong kapikas sa ilong mga bayot kay usahay mga bayot ihatod min niya mga bayot. Kay dubdob na magugas sa dapitang eskwelahan ni Karina mga bayot. Di naman kinahanglag mga pambapa mga bayot kay di magani kumawala dito sa kabalibunan mga bayot nga ang dalan usara ka dangaw mga bayot ng kadakon. Unya kani pa bang anhian namo ni Karina mga bayot nga dako kay guwanang mga bayot sag-asa adto mga bayot ilado kay akong kapikas sa ilong diri mga bayot kay diri man gyud pud sila nagdako. Pero klaro pa ka istorya mga bayot. Kuhaon og ihatod paghihapon mi anak niya mga bayot. Og dili ako ugangan mo mutagbo mga bayot siya. Usahay mga bayot og digyo ka anad mga bayot o mauihan ka mga bayot o murag makaingon na lang kag naunsa naman tawo ni mga bayot pero mo ginaila adri mga bayot family oriented pug kay na sila diri mga bayot bahala na dira mga bayot o daghan sila ka barkada mga bayot pero unahon gud nila ang ginama nga pamilya mga bayot usa nang barkada.
Bahin po ginikanan mga bayot. Kita man gyud pong tanang mga ginikanan bisag asa man siguro mga bayot gawas atong irresponsible mga bayot. Tanan man gyud natong ihatag sa tuang mga anak mga bayot for good ba. Pero kanis sila mga bayot lahi gyud sila mga bayot. Tanan nilang gusto sa ilang mga anak mga bayot. Kutob sa ilang makuha mga bayot. Kutob sa ilang mahatag mga bayot. Ilang gyud na ihatag. So dili na tama na kung wara-wara mga bayot no gumikan ka na malan na ni akong babadrig ni yaw-yaw mga bayot. Ang salamat sa iyong paglantaw. See you next video and bye.